Now, kung maghuna-huna ka sa kamatayon or sa suffering ni Jesus Christ sa cross, unsay unang musulod si mong hunahuna? Kung maghinumdum ka sa iyang pag-antos dito sa Kalbaryo, unsay unang musulod si mong hunahuna? For sure, usually ang unang musulod sa itong hunahuna, ang tunok nga mitaop sa iyang agtang, ang mga lansa nga mitaop sa iyang kamot o sa iyang tiil, ang cross nga gilansangan ni Kristo Jesus, ang bangkaw nga mitaop sa iyang kilid, ang mga pagyaga-yaga o pagsagit sa mga tao, ang dugo nga miagas sa iyang lawas, ang lawas nga nalata, ang init nga paso sa lawas atong Ginoo, ug uban pa siguro nga mga pisikal nga mga brutal nga gihimo nila kay Christ. Pero nay usa ka butang nga very powerful og wala kay nato na notice, wala kay nato na bantayan, pero maoy mihatag og dako kayong gahom sa kadaogan nga gihimo ni Kristo sa cross. In fact, kung wala ni buhatang Christ, wala gyoy salvation. Ug mao ni ang pagpili ni Kristo sa pagtak-om sa iyahang baba. Sa tanang accusations, sa tanang pagtunglo niya, sa tanang pagbiay niya, sa tanang chance nga gihatag niya to defend himself, he chose to become silent. Wa siya mitingog, wa siya mi reklamo, wa siya mi complain, wa siya mi blame og ubang tao. Tuging ng Bible, nagpakahilom lang ang atong Ginoo. Now, naata sa usa ka generation nga gitudluan ta to speak out. Ayaw palkansi, isulti gyud unsay tinuod. Defend yourself, ayaw isugot nga tamak-tamakan imong rights. Naatas generation nga gitudluan gid ta nga kung unsay feeling nimo sakto, hala isagit na sa social media, ipagtawag og kamera, ipahibalo sa uban. And even kung maguba pagani ang ato ang katungod, usahay mo adto pa ta sa korte mo file tag case. Pero sultihan ti ka beloved nga ang pagpakahilom dili ni isa ka sign sa weakness. Dili ni isa ka sign sa usa ka kanabang gidaog-daog lang. Dili tanang argument dag-on pinaagi sa usa ka kusog nga tingog. O dili tanang kusog o gahom mailhan sa pag-speak out. Naay panahon nga ang most powerful weapon, the most powerful defense, the most powerful truth ang pagpakahilom lang. In fact, kini nga pagpakahilom ni Christ mo ni usab sa tibok dagan sa history ug mo ni mi-shape ug miusab sa dagan sa atong eternity. And you think about this, beloved, tanawa nga to ang nasod. Ang ubang nasod. Saba kaayo ang Middle East. Ma-imagine nimo kung nagpuyo kas Middle East, tagabuntag mata nimo, naglupad-lupad ang mga missiles, naglupad-lupad ang mga drones, and then tunga-tunga sa alas 12 sa kadlawon, mo pa'y pagtagpilaw nimo kay nahadlo ka basig maigog bomba imong apartment, mo pa'y pagtagpilaw nimo nakamata na pud ka kay nana po'y gibombahan dito sa unahan nga city, unahan nga town. And yes, ang media na to, grabe kasaba. Ang politics, grabe kasaba. Tanawa ang pinalitay o ang puli-puli nga mga nga pagbatikos, pagtira sa pikas ug pikas nga mga politicians, saba kayo ang ato ang kalibutan. Ug ang solution actually ani dili gera, dili pataasay tingog sa politics, kundi ang silent nga gihimo ni Jesus Christ sa cross. And let me explain to you this, beloved. Explain ako o mas masabtan ninyo unsa man nga klase sa pagpakahilom. First of all, the silence of Jesus was an act of submission to God's divine plan. Ang pagpakahilom ni Jesus, usa actually ni kapagpakita sa pag-submit niya sa plano o kabubuton sa Dios. Dili ni, wa siya nagpakahilom, kay wa siya kabalon sa isulti. Wa siya nagpakahilom tungod kay iya lang gi pasagdan ang mga Roman nga soldiers nga mukulatan niya nga way rason. Wa siya nagpakahilom tungod kay weak siya nga leader. Actually, nagpakahilom siya tungod kay gipili niya ang pag-submit, ang pagpaminaw, pag-obey sa kabubuton sa iyang amahan. Now, ang case ni Jesus Christ, sa dihang gi planuhan siyang patyon, duha ka korte iyang duulan.
Una, ang korte sa mga Jewish, nga gitawag og Sanhedrin. Ikaduha, ang korte sa Roman government, nga mao to si Pontius Pilate. Now, kay gusto nilang patyon si Christ, dapat na ay saktong ebidensya, probable cause, na sakto or fair nga trial, o na ay legal nga procedures sa iyang trial. Now, una, kay si Jesus, biologically, usa man siya ka-Jew, unsa siya ka-Hudyo. So, una, gidala siya sa korte dito sa Jew, ang Sanhedrin. And you know, tanaw nimo ang panahon sa iyang situation, first violation, gidala siya dito sa gabi. Yes, tanaw. And you know, according sa law sa Jew, nga tanang trial buhaton gid siya during daytime. That means nga ang pagdala kay Kristo dito sa Sanhedrin usa ka illegal nga proseso. Next, kung basahon nimo Mark 14, nangita silang mga false witnesses and accusers kay Christ. Kay di man may tabo ang execution kung walay mga ebidensya, walay mga tao nga mo witness. So nagtumutumo sila, nang sul sila kwarta para naalay mo accuse ni Kristo. So nagbuot-buot sila. And pag abot ito sa Sanhedrin, naagi mga tao dito nga, si Kristo ka na, nagbibiyan na, gagubuon niyang temple daw, niira daw tukuron. Usa ni ka blasphemy, usa ni ka pag BIBI sa Roman government, ingon din siya. And you know, na-point out, the substance sa Mark 14, nga ang tanang mga false accusers ni Kristo, wa man nagkasinabot. Meaning to say, there was no strong, clear evidence kay Kristo. First, illegal ang trial, kay gabi gihimo. Second, false ang mga witnesses, walay strong nga evidence. O kung tanaw naman ikatulo, wa nagipluto na daan ang plano. Gamay lang nga trial kuno gihimo, and then ang mga judges dito sa Sanhedrin nagsabot na nga ang judgment nila kay Kristo guilty. Liman ka, wala nagkasinabot ang mga witnesses, illegal ang trial, pero ang judgment kay Kristo guilty. And you know, after sa trial sa Jew, dadon pa si Kristo ngadto sa korte na pud sa Roma, kay ang Israel ani nga time under man sila sa Roman Empire. So gipadala na pud silang Punto Pilato. Kinahanglan mag-guilty sa si Kristo sa Sanhedrin aron na ay rason nga dadon siya ngadto sa Roman court, the final court, ang death execution na gyud. So gi-declare gyapon siyang guilty bisag way saktong ebidensya o illegal ang trial. Pag abot dito sa Roman court, niatubang siyang Pontius Pilate. And kinumdo mo Pontius Pilate, he is the governor of the entire province, sa certain province sa Rome. So siya ang isa sa pinaka-powerful nga person with authority sa probinsya, isa sa probinsya sa Roma. Na tanawang nihitabo kang Pontius Pilate, Luke 23:20-24. Luke chapter 23, 20-24. So, giatubang sang Pilate, nakakadinang kamot sa tong Ginoo, and ingon sa, Pilate, wishing to release Jesus, again called out to them. Now, pagtanaw ni Pilato, taga-asa man ka, sir, unsay may imong sala, sa pag-check niya sa background ni Christ, nakarealize si Pilate, nga wa man ginisala, ang ipanglansang sa cross kato mangyong klarong kriminal, klaro nga mga dautan gyud sa ato ang katilingban, pero kanita wa man koy nakita ang sala para sa ilansang. So ingon sa verse 20, gusto ni Pilate pagawson si Kristo. Wa gid siya nakita ang sala. So even ang most powerful governor sa ilang province convinced siya nga dili gyud guilty si Christ. So walay saktong reason nga ilansang. Pero tanawa sa verse 21. But they shouted saying, "Crucify him! Crucify him!" Tanawa si Pilate, mas nahadlok siya sa tingog sa mga tao. Yes, iyang judgment, way sala si Kristo, pero mga tao nag-ingon, di, lagi patya, lagi na, ilansang lagi na sa cross. So verse 22, then he said to them the third time, "Why? What evil has he done?
I have found no reason for death in him. I will therefore chastise him and let him go. Ngano man? Ngano ipalansang man ninyo ning gitawag ninyo Jesus? Unsa may saan niya? Wa man ko'y nakit ang sa aning tawana para deserve siya ilansang sa cross. Pag-abot din sa verse 23, but they were insistent, demanding with loud voices, so misagit og maayo ang mga tao. In fact, nahadlok si Pilate, basin unyag mag-people power or protestaan siya, nga protector siyang Kristo, or tumuan siya storya ngadto sa kuan, dito sa emperor. So ingon diyon ang mga tao, demanding with loud voices that he be crucified. And the voices of these men and to the chief priest prevailed. So nahadlok si Pilate sa kusog sa syagit sa mga tao, verse 24. So Pilate gave sentence that it should be as they requested. Muna tan-awon ninyo, if you watch the movie, The Passion of Christ, and even sa other passages sa Bible, sige, mo man inyong gusto. Sige, ilansang siya sa cross. Pero ingon nang hunaw si Pilate, pero wala ko'y labot sa dugo o kinabuhi aning tawhana. Now, tanawa, usaban ni ka sakto nga korte, usaban ni siya ka kanabang ino na to nga sakto nga justice, dili, si Pontius Pilate convinced nga way sala si Kristo, pero gilansang gapon siya, gi-execute gapon ang death penalty kay Christ. So tanawa, false ang mga accusers, way saktong evidence, illegal ang trial, gisabot ang tanang judgment, and even ang governor convinced nga way sa, pero gilansang gihapon ng atong Ginoo. And yet, you will notice nga wa gyud mireklamo si Christ. Wa gyud sa mingon, pasultias ako. Pwede ko mo explain, pwede ko mo defend sa akong self, pwede ko mangitag lawyer, pwede ko mo share o sa wala. He chose to be silent. Nagpakahilom atong Ginoo. Ngano ka? Actually, ingon ng Bible, tanawa, Isaiah 53:7, our main text. Isaiah 53:7, he was oppressed, he was afflicted, gikulata na siya, human na ning Pilate, gikulata, nagadugo niyang naw, nalata niyang lawas, and yet, he opened not his mouth. Wagid siya may reklamo. Wow. Kita pa ni, mga ditag advice, dili, sulti giday, sulti gid bes, sulti gid bro, ayaw palupig. That's true. But not all the time mo ni pinaka-the best nga defense nato. Now, ngano ka si Christ nagpakahilom lang man siya? In fact, katong iyang gitest siya sa mga Pharisees, katong adulterous woman, may miduol ni Christ, ingon ng mga Pharisees, Master, nasakpan na mo ni, nakakommit og adultery. According sa law ni Moses, pati yun ni. Unsay masulti ni mo. Now, ilang gitrap si Jesus Christ para pangitaan og wrong accusation si Christ. Muingon si Christ, asara, sige patya. Muingon sila, awa lagi kay kaluoy. Umuin si Christ, pasayloa, violator ka sa law ni Moses. So ilang gitrap si Christ. Now that time, wala nagpaka-silent ang Ginoo. Barog siya. Ingon siya, kinsay walay sala ninyo, unang mubato sa babae. Pagtingog ni Christ, pag-defend ni Christ sa iyang case, sa initabo, gipangbili nila ilang bato, og nanguli silang tanan. You see, if mo open lang si Christ sa iyang mouth, o mo defend lang si Christ sa iyang kagulingon, wa giyoy tao mahabilin, tanan maulawan. Pero this time, nagpakahilom si Christ. Wa gyud siya mi-defend, wa siya nakig-argue, wa siya mireklamo bisag kabalo sa nga di na gyud mao ang accusation nila sa iyaha. Now tanawa. Unsa kay mitabo kung si Christ mitingog? Kumingon siya, Sir Pilate, pwede ko mo explain. Kini mga tawana, wala kasabot, ila kang butang accusation, ila kinana, wa ni agig saktong procedure ang trial dito sa Sanhedrin. Niya gabi ko gidala sa korte, walay fair, wa man lang ko pasultia, wa man lang ko gipa-express sa akong feeling, wa man lang ko tagaig kauban ako nga mo-witness nga wa ko naghimo ani bisan tag si Pedro gipakuyog o si John gipakuyog, wa ko tagaig abogado, wa ko tagaig chance mga tao nga mo-witness
nga innocent ko. Kung si Christ mitingog, I'm sure labaw pa ana iyang isulti. Pero kung si Christ mi defend sa iyang self, mao gini mitabo. Una, makagawas siya. Di madayon ang death penalty. Walay kamatayon sa cross. Di sa malansang, di sa malubong, o di sa mabanhaw. O kung walay death, burial, resurrection ni Christ, wala kay salvation. Hangtod karon wa gyapon ka nausab. Di gyud ka maluwas og tanan ta way paglaom og tanan ta maimperno ngadto sa walay katapusan. Nakita ninyo? So makita na to diri beloved ang pagpakahilom ni Christ dili din ni para iyaha, para din nimo. Amen. Para nimo. O gipili niya magpakahilom tungod kay hunahuna niya kinahanglan ning madayon kay ako'y mupuli sa kamatayon ni Rufino, ni John Ray, ni Cherry, ni John. Ako'y mupuli sa ilang kamatayon. Substitute si Christ sa atong lugar. Mutong si Paul one time ay been crucified with Christ. Ingon si Pablo, ako man ta ng cross. Ako man ta ng lansang. Ako man ta ng tunok. Pero si Kristo mo iniangkon. It's because siya nimong puli substitute. Si Abraham, before niya gidugslak si Isaac, nitingog ang angel, Abraham, hunungan na. Gitangtang din ni Abraham, ang iyang anak. Wa na dayon ang pag-offer na kay Isaac. Paglingi sa likod, naay karnero, naay ram. Muti gipuli ni Abraham, gibutang dito sa altar para matuman lang yun ang offering. Naay gipuli ang Ginoo, instead si Isaac ang patyon, na gipuli ang Ginoo nga halad. Instead nga ikaw ang maimperno, ikaw ang lansang sa cross, ikaw ang way paglaom, gipuli sa Father ang iyang only begotten Son. Beloved, gusto na ko ma-realize, inana ka bugat ang imong salvation. And then, imo lang ibaylo tungod kay busy ta, tungod kay wala tay time sa Ginoo, dali kay ka ma-discourage, dali kay mo blame, adi nagyugo ko katarog simba ni, kay mahal ng gasolina. Adi nagyugo ko kahimo sa ministry, kay mahal ng plite. Adi na ko kahimo sa discipleship, kay mahal na kayong bugas, daghan kitag excuses, pero tanawa, tanan, bisan tuod inani ka-unfair ang judgment nila kay Christ, natuman gyapon ang plano sa Father. Amen? At tuod kay ang plano sa Father, dili dependent sa injustice dinis kalibutan. Bisan pag unsa kamahal ang atong gasolina, ang buluhaton sa Ginoo magpadayon gyud. Og ang iyahang supply dili limited sa kurakot nga mga tao. Mangita gid sagway nga mo-provide gihapon ang gikinahanglan sa church o sa ministry. Munang ingon ng 2 Corinthians 5:21. Can you please open 2 Corinthians 5:21? For he made him who knew no sin to be sin for us. Ang Father, iyang gihimo si Kristo, bisan si Kristo nga walay sala, gihimo siyang sala para nato. Tanawa, si Kristo who knew no sin. Usa sa ka-perfect, usa sa kabalaan, pero nahimo siyang sin. Wa lang sa nibayad sa imong sala, siya nahimong sala dito sa cross. Tanawa na, beloved, unsa ka precious ang imong salvation. Precious ang soul nimo, nga gipakamatyan ka. Dili unta siya mag-suffer, kay perfect siya, pero he became sin. Unsay hinungdan, that we might become the righteousness of God in Christ. Para tanaw sa Father nimo, anak na, di nakaaway, kinahanglan sang patyon iyang anak. Aron di na ka maimperno, kinahanglan sang patyon iyang anak. Aron di na ka makasasala tanawon, kinahanglan sang makasasala tanawon ng iyang anak. Tanawa dinhi ang pagbaylo sa grasya o sa silot. Munang every time mo kanta ko sa Amazing Love. Grabe yun. Amazing love. Ingon, how can it be that you're my king would die for me? Ingon ang song, I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned. Tanawang pagbaylo.
And yes, beloved, ang atong kalibutan nagatubang og dako kay nga krisis. Again, na ako'y mga friends and some pastors nagunahon na unsa man ato sang hinahinayan ang mission kay mahal ang gasolina. Isang di malikayan sa mapiktuhan gamay ang panudanan pero dapat ang bulaton sa Ginoo magpadayon gyud. Yes, tinuod na siya. Ay hinumdumi gyud ha. Bisan pag unsa ka kurap ang Roma sa ilang time. Gipangbutangag mga kurap nga mga gobernador, gipagbutangag kurap nga mga priest, false nga mga witnesses, pero ang plano sa Ginoo nagpadayon gyud. Wa gyud nababagan ang kaluwasan. Tanawa. Last week naka-receive ko information ni Brother Brendo nga naay mga gusto nang magpabaptize pod sa Minolos. And that's another victory. Amen? That's another victory. Na gusto magpabaptize na sa Minolos, knowing nga nagka-crisis ang kalibutan. Brother Bento, one time sila Brother John, Pastor, usaon ni Pastor nga, kuan man, kanang ang tension lagi daw sa kalibutan, sa Pastor, padayon of course, padayon ng mission. Manubag, tas Ginoo tungod lang sa tension, tungod lang sa crisis. Salamat, kita, wakabot diring missiles. So mas mo double time ta kay kung mga but na dining mga missiles o mga drones, lisod na kayo muhimo sa mission work. And then tanawa, ang tension, ang fear, manghadlok manggawa sa mga tao kay mahal king gasolina, that's true, nagtipid ta. Nagtipid tas kuryente, di na mag-aircon kayo kay may na lang makatipid, di si magsarusuroy sa mall kay magtipid, nahadlok mo gawas. Pero affected bang ministry? Wala, ang Ginoo nag-provide og another souls to be baptized. Last Friday, nagbaptize ang ato mission sa CCBC og 9 new precious souls. Amen? Dito sa Katmon, 9 ka mga bagong souls gibaptize. And tanawa, gipakita sa Ginoo nga yes, nag-crisis ang kalibutan, pero I can still provide, I can still give miracles, great provision sa ako ministry. Amen? And it's a matter of faith and obedience. Tandugon man ang atong pagtuo, pero please sinumdumi nga ang Ginoo say na ay control aning tanan. Amen? Naagid siya, He is in control. And another thing, number 2, beloved, number 1 is Jesus' silence is a manifestation of His submission. Number 2, Jesus' silence reveals His true strength. Ang pagpakahilom ni Jesus Christ mo'y actually pagpakita sa iyang tinuod gyud nga kusog. Again, if we talk about leaders, we can think about Confucius, sila si Buddha, sila si Muhammad, and even ang mga great political leaders sa US, Lincoln, sa history, great philosophers, Aristotle, namely all those philosophers, politicians, religious leaders. Now, sa unsa man silang na-known? Kabalo ba mo sa unsang way sila na-known? Na-known o nimo sikat sila nga leader. Kay they speak out, they break the crowd, they speak in the name of justice. Ni barog sila, wa sila naulaw, misulti, wa sila maulaw, mi defend silang kaugalingon. And it's because lagi kani ligon kini nga tao kay bold kay manulti, ligon kini nga leader kay isog kay manulti. Pero dili sa tanang higayon mao na siya solution. Kay gihimo ni Christ wala sa ni break sa crowd. He speak the truth during sa gospel preaching. Pero this time during sa iyang trial, na siya'y right mo defend sa iyang self, pero he choose to be silent. Nagpakahilom lang siya compared kay Christ. He remained silent. He did not cry for justice. He did not argue or prove his innocence. The world might have brought him or taught him that he is a weak leader. Awa din ni si Christ. Luya din ni nga leader. Di ka ba lumo-defend? Di ka ba lumustorya? Pero tanawa karon ang atong kalibutan. The most influential religious leader, political leader, philosopher, unsa pa nga klase nga leader, walay makaguba sa influence ni Christ. Amen?
The greatest religion, Christianity gihapon. Although na mga di maong at belief, pero ang Bible gihapon ang pinaka-famous, known, influential nga book nga nag-exist sa tibuok kalibutan. It's because this book talks about the Lord Jesus Christ. So si Christ nga nagpakahilom, pero mo'y nahimong pinaka-influential sa tanan. And yes, friends, let me tell you something. The silence of Jesus is not actually a weakness. It is the clearest evidence of His humility and trust in God. Tanawa ha? Sa diyang si Kristo gidakop, gikulata, giluwaan, gilaparo siya, gikadinahan siya, katong gilatigonan, nangalata na yung lawas, even ang pagdupa niya sa cross, nasa'y right mo reklamo. Pero at the back of his mind, ingon siya, no, di kinahanglan ko mo reklamo, kay balog yun ko nga mao giniplano sa Father nako. Sa kinahanglan manggod kong ilan sang kinahanglan ko mag-antos aron ma-save ang entire human race. So si Christ, naa siya understanding, kay balusa nga mao giniplano, misalig siya sa plano sa Father, so wa siya mireklamo. Amen? Now, tanang nahitabo sa imong life, kung misalig lang yung kas Ginoo nga tanang nahitabo sa imong kinabuhi, under na sa iyang purpose, ug nasa katuyuan ana, di gyud ka mureklamo. Di gyud ka mohimog excuses. Di gyud ka mohimog mga complaints. Di gyud ka makig-argue sa Ginoo. Usually, kung atong prayer di answer, dagan kitag, Lord, nga unsa dito ka faithful nako sa una, Lord katong grabe nako so gihatag sa una, Lord katong topping sacrifice ako. Unsa naman to, Lord? Ngano wa magaka-answer sa akong prayer? Dagan kitag excuse, dagan kitag complaints. We think about sa time nga faithful kita, murabag ang Ginoo, Lord di ka faithful, ako ra. We try to argue with God and we try to defend ourselves against God. Pero tanawa, that means nga wa gyud kay salig sa Ginoo. Dili tanang pagsaba-saba, dili tanang kusog nga tingog ebidensya sa pagtuo. Sometimes usa na siya ka ebidensya sa pagkaway salig nato sa Ginoo. Kaya mga tao nga naisalig sa Ginoo, hilom lang na. Bisan pag unfair na, unjust na ang treatment sa tao, hilom lang na. Kay deep inside, kabalo sila nga, Lord, kung mauni imong kabubuton, kung di ni ka malipay, Lord, okay, mo-obey ko. It is actually a manifestation of our obedience to God, ang atong pagpakahilom. Wata nagpakahilom, tungod kay wata kabalo. Wata nagpakahilom, tungod kay kana bang dali ra kita ilad-ilaron. No, nagpakahilom ta tungod kay nisalig ta sa plano sa Ginoo. Amen? Amen. Ug mo ni nitabo kay Jesus Christ. Can you please open your Bibles to Philippians 2:5. Philippians chapter 2 verse 5 hangtod sa verse 8. Tanaw giun sa pag-describe ni Apostle Paul ang situation ni Jesus. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Kinsa si Kristo? Being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God. Ingon si Pablo, i-consider ninyo, beloved, si Kristo Jesus nga usa ka Dios, wala niya tan-awa yung kagulingon nga usa ka Dios dinhi sa yuta. So sa pasabot ana, hari nga wa tan-awa yung kagulingon nga usa ka hari. Usa ka Dios, pag abot niya sa yuta, wa niya tan-awa yung kagulingon nga usa ka Dios. Kaya kung gitanaw ni Jesus ay ang pagka-Diyos dinhi sa yuta, why tao makaduol niya? Pero tanawa, sa iyang pagka-Diyos, ang leper miduol, ang bakol miduol, ang makasasala miduol, ang adulterous woman miduol. Tungod kay si Kristo mi-adjust siya sa level sa mga tao. Kaya kung si Kristo nagpaka-Diyos, the Bible clearly says nga ang Diyos balaan ug way makasasala nga makaduol gyud sa Diyos. But praise God, He is both God and man. Munang si Kristo nagpakatao gyud siya aron yano ra siyang duolon sa mga makasasala nga mga tao. Amen. And that speaks about humility. Nagpakaubos ang atong Ginoo. Verse 7, made Himself
of no reputation, taking the form of a bond servant, and coming in the likeness of men. Nagpakatao ang atong Ginoo. Verse 8, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Kung si Jesus Christ wala nagpakatao, kung Dios siyang miani sa yuta, sa iyang nature gyud sa pagka-Dios, walay bakul makaduol niya. Walay John nga mulin sa iyang dughan. Walay Pedro nga makadare og duol kay Kristo, kay balaan sa Dios. Pero kay nagpakatao si Jesus, miduol ang makasala, nakakita ang buta, nakalakaw ang bakul, na-forgive ang adulterous, na-rebuke si Peter. Pero one thing, nga nung si Kristo kinahanglan siyang magpakatao para malansang siya sa cross. Kaya kung walay tao nga Jesus, walay dugo nga muagas dito sa cross. God is a spirit. Walay blood ang spirit. And according to the law, Hebrews 9:22, without the shedding of blood, there will be no forgiveness, no remission of sin. So dapat na blood mo nang si Jesus, okay, tagai kog lawas, Father, aron na mo carry sa blood. O ang blood nga nangatagak dito sa cross, gikan sa lawas ni Christ, dili to pagpakahiro-hiro lang. Dito pagparuning non up power ginis Kristo. No, it is actually a picture, evidence of Christ's humility. Nga lang sa nagpakahambol, iyag yung gibutang yang kagulingon sa pinakaubos nga tao. Imagine, kung kita to karon, kung kita'y akusahan nga inato, kung kita'y papasanon sa cross, mulaya siguro tag Pilipinas. Di ta musugot nga ilansang tas cross, nga wa tay saktong sala nga gihimo. Pero si Kristo, Si Kristo, ma-imagine nimo, gilansang siya. Ang Diyos, ang hari sa ginimo siyang level ni Barnabas. Labaw pa siyang Barnabas, kay si Barnabas gipagawas, siya gipuli. Sa ato pa, mas ubos pag siyang Barnabas. Ang pinakakriminal sa tanang kriminal, gibutang si Kristo sa pinakaubos bagid. So wala sa nimong servant, ingon ni Paul, nimo gisang pinakaubos nga klase sa tao sa tibok kalibutan. Grabe no ang transition sa iyang pagka-King of Kings, Lord of Lords, tanang angel ni hapa siyang throne sa heaven. And even ang mga angels sa heaven, siging, holy, holy, holy. Pero awa sa katas yung posisyon. Pag abot sa yuta, siya'y pinakahugaw. Siya'y kanabang gikaulawan. Hubo siyang nagpasan sa cross, hangtod sa nagdupa. Di ba naulaw? And siya'y pinakagipakaulawan, siya'y gihimo pinakakriminal, siya'y gihimo pinakaubos nga tao. Wow! Ang mga disciples gani, nanagan kay di gustong luwaan. Pero si Kristo nagpaluwa. Si Pedro gidinay 3 times, kay di niya gusto kadinahan. Si Kristo nagpakadina. So si Kristo, migo pagid siya sa ubos nga level ni Pedro. Di ka gusto ni Pedro, sige ako mo angkon ani. Di ka gusto mo ani John, sige ako mo angkon ani. Kinsa pa may gustong tao mo angkon nga hubuan ka publicly at ubangan sa cross. Wa na ang pinakaubos, pinakahugaw, pinakakriminal na ginanga tao. Nga si Barnabas ang deserve ana, pero si Barnabas gipagawas, gipulis Kristo. So mas ubos pagid siya ang Barnabas. So why excuse ang tao mo ingon, Lord, di man ko ka ma-reach, di man ka makabot. No, may ubos pa siya sa imong level, wa ka kita. So ang tao nga mo reject ni Christ, grabe nagigarbo ni mo, brad. Grabe nagigarbo ni mo, sis. Kaya walang sa mi level ni mo. Gitamak-tamakan gid nimo siya. Nya di nimo mapansin na tong Ginoo. That's beyond humility. That's beyond humbleness, beloved. Usa na paghatag yun sa iyahang kinabuhi. Ang Ginoo lay makahimo ana nga sacrifice. And today, church, yes, kinsa may nakanotice sa gihimong Kristo? Ang iyang pagpapakahilom. Mubitaw gikatawan siya, ingon din si Herod, buang-buang man ninyong gidadi ni, oy ngano gidadaman ninyo ni Kristo, ikaw ang hari sa Diyo. Way tingog si Kristo. Unsa matinod nga accusation nimo nga way tingog si Kristo. Ngay si Herod, abdad aning Pilato, buang-buang man ninyong gida.
Sorry for the term, but ang term buang ka ng way buot. That's the term they used before. Abnormal man yung gidadi man ni mo tingog dada dito. He choose to keep his mouth closed. Okay. Tingog lagi siya, di gid sila kalansang ni Kristo. And even angels, can you please go back to your Bible? Matthew, tanawag ko Matthew. Matthew chapter 26:53. Matthew 26:53. Tanawag niyo sa Bible. Do you think, ingon si Kristo, do you think that I cannot now pray to my Father and He will provide me with more than 12 legions of angels? Ingon si Kristo, tanaw niyo, kaya ko ninyo. Usa ka pray na ko sa kong Father, padadaan ko niyag legions of angels, that's unnumbered nga angels. Padadaan ko niyag angels sa pag-defend nako. Do you think kaya yun ko, kaya gid sa ilansang sa Roman soldiers? No. Sa Gethsemane pa lang, naglakaw si Christ, Peter, James, John, lakaw sila, ingon ng sundalo, kinsa ang Jesus nga Nazareth. Paglingi pa lang ni Christ, nahayang silang tanan. Wapay gihimo si Christ, wapay angels nga miabot, words og miatubang lang si Kristo, nangahayang silang tanan nga di ma-explain nga pagkahayang. Unsa pa kag mi-open sa siyang mouth o mi-defend siya. Unsa pa gigamit pa niya ang puwersa sa paghimo sa mga planets sa pagpisat sa usa ka gamay lang kay nga Roman soldiers. Imagine kung nahimo niya ang majestic nga universe, ang dagko kay nga sun nga wa napaso ang kamot sa Ginoo paghimo niya sa adlaw. Unsa pa ka ang mga gagmay king Roman soldiers? Kung tinud-on gid sila sa Ginoo. Beloved, it's very impossible to crucify a king, Lord of Lords, all-powerful God. Pero again, ni humble down manggod ang Ginoo. Munang tan-aw nila mura sa naglansang lang og tao nga inosente og way buot. Kay si Kristo mi go beyond gid siya, labaw pa sa pinakaordinaryog pinakaubos nga tao sa kalibutan. May pas Lazaro, gitagaan pag chance mukaon sa mumho gawas sa dato. Si Kristo bisag tubig gitagaan og suka. You see? Asay ubos, Lazaro or Kristo? Ubos pas Kristo. Tanawa gid unsa ka pagpaubos ng gihimo sa tong Ginoo. And then kita usahay mo angkon kag sa dili ta usahay mo sacrifice para lang sa atong Ginoo. Kay gusto nato hayahay nga pagsimba, hayahay nga panahon, convenient nga pag-adto sa church. Inig adto sa church dapat mairkunan yud ko, dapat kantahan ko choir nga nindot paminawon, dapat ang waling pastor nindot paminawon sa akong kasing-kasing, dapat ang music dili yabag, dapat sa church ma-entertain ko, ma-welcome ko, kaya di ko gustog bati, hassle nga pagpangalagad. Hunahunaa si Christ. Before you complain, think about the Lord Jesus. So kinsa gud ta nga mo demand og worship service, mo demand og life, enough og labaw na kayo ang kaluwasan. Kung gi-change niya imong life, that's another extra extension sa grace. Kung gi-provide niya imong need, that's more than beyond extension sa grace. Kaya ang kaluwasan lang, enough na kayo, di na ginato na mabayaran. Pero gi-save niya imong family, gi-baptize niya imong family, gi-provide niya imong need, gisininaan kag nindot nga sinina, gitagaan kag nindot nga perfume, nindot nga education, search, nga girkunan ka during maminaw sa wali aron di ka alimuutan. And then one answer imong prayer, daghan ka, grabe ka Lord, dili gyud ka faithful. Adi ko matug church ron kanang luod ko nimo, utangan pang Ginoo. Oh beloved, think about yourself. Tan-awa ang imong kaugalingon. Angayan ba na natong buhaton sa ato ang Ginoo? And to close this, beloved, nay panahon sa atong life biya nga mag self-pity ta. Awa man napansin ni pastor ang akong service. Wa man napansin ni sister ang ako ang pag-grow na ako's ministry, murag wa man nakahinumdum nako nga na ako'y ministry. Wa man nang ko na-appreciate sa akong kauban sa church. Sometimes ang atong pag-serve sa Ginoo dili man notice sa ubang tao.
And di ka kinahanglan mo voice out, di kinahanglan mo barog sa tubangan all the time nga, oh guys, nako'y ministry, growing ko ministry, mi grow na ko, nausab na ko, wa na ko naghimo ani, na-change na ko, di kinahanglan na i-shout nimo ang imuhang kadaugan. Kaya si Christ hilom lang mihimo sa iyang plano, sa iyang mission. Ay ka-discourage. Usay ang atong silence, dili ni siya weakness sa tuwa. Usay ang silence nato isa ni ka manifestation sa maturity. Tanawa ang mga baby pa. Nakoy bagong toy. Si Zion. Maghambugay na sturdy si Sophie. Ako gyud gida ako didto. Sophie, ako gyud nagkukogrado. Ako gyud. That's the attitude of immature believers. Pero tanawa ang mga mature, ang mga expert, hilom lang. Hilom lang. And that's one of the greatest manifestation of our maturity in Christ. Dili kinahanglan kang manotice sa tanang tao. Importante nakita ka sa Father nga nagpabilin kang faithful. Amen? Faithful nga nangalagad sa Ginoo. Yes, crisis na. Wata kabalo mo balik bang presyo sa bugas o sa gasolina, wata kabalo. Pero kung nakay pagsalig sa atong Ginoo nga tanan, ilawom sa iyang control, ilawom gyapon sa iyang provision o sa iyang supply, di gyud ka madala sa kahadlok. Amen. Magpabilin kang stable sa imong ground, hilom nga nangalagad sa Ginoo faithfully. And please, ayaw tagay ang Ginoo excuses. Wa gid siya mireklamo sa dihang giluwaan na sa mga tao. Wa gid siya mireklamo sa panahon nga nangay sag tubig, suka ug pait kaayo nga tanom ang gihatag sa iyang baba. Never siya mireklamo. So please, ayaw tagay ang Ginoo og excuses. Amen? Ayaw reklamo sa atong service kay mauna lang gid na ang pinaka pwede na itong mahimo niya ato pag yung daginoton. Let us all stand.